Crime and Report. Nadakpan sa kapulisan sa Lapu-Lapu City ang Kawatan nga naka-underwear nga si Brian Cansancio Magnanao, 34, samtang nagpaabot sa barko paingon sa iyang lungsod sa Calatrava, Negros Occidental sa Tulado City Port Sabado sa gabi, Marso 15, 2025. Si Magnanao na imhan isip Brian nakit-an sa CCTV footage nga nangawat og vault sa usa ka bahay sa usa ka subdivision sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City niadtong Marso 9 samtang nagsulob lang og brief og face mask. Bato di Police Lieutenant Colonel Christian Torres, tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office kun LLCPO, nakadawat sila og tip nga mosibat si Magnanao padung sa San Carlos City, rason nga gideploy nila ang ilang mga kapulisan sa Tulado City aron siya madakpan. Giangkon sa suspect ang pagpangawat sa vault apat iyang gingon nga wa nakaabot og 2 milyones pesos ang kantidad sa iyang nakawat, kundi 50,000 pesos lang. Hangtod karon padayon pa nga gipangita sa kapulisan ang maong vault nga gingong iyang gibiyaan sa barangay Maribago. Dugang pa nakuha gikan kang Magnanao ang tulo ka sa siya nga gituo ang shabu ug nadiskubrihan usab nga siya di ay adunay pending arrest warrant alang sa paglapas sa Dangerous Drugs Act of 2002 nga gi-issue ni Judge Alfonso Gomos sa Regional Trial Court Branch 5 niadtong Setyembre 30, 2021. Kung diin ang iyang piyansa moabot og 200,000 pesos. Nadakpan usab sa kaparehong operasyon ang iyang gig-agaw nga si Mariel Cansancio Paggiran nga nakuhaan og 9mm pistol ug duha ka magazine nga adunay mga bala. Si Magnanao kasuhan og burglary ug paglapas sa Dangerous Act 2002. Samtang si Paggiran kasuhan usab tungod sa ilegal nga pagda sa pusil. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugan sa paghatod sa naguna ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.